dawa. Okay. Muna mga igsuon, hangyoon ko kamo nga atong ilakip sa ampo sa paghala ni Santos Misa ang atong probinsya sa Negros Oriental. Ilakip nato usab sa pagampo ang kapalangadan sa atong gobernador o ang iampo usab nato ang culprit, ang mastermind o ang tanan nagbuhat ni ini for their convert kayurong panahon na mga igsoon. Unya, doon ay mga gipahinumdum nato ang tanan ni ining hitabua. Nga una, kining nahitabo sa atong gobernador, gisulong sa dito, gipatay. This is an act of terrorism. An act of terrorism. Ngano man, kay daghan kaayo nga atong mga katawhan nangalisang tungod ani. So giterrorize ta. Munang ako muingon po ko ninyo, ayaw mo ka-terrorize, ayaw mo kahadlok, ayaw mo kahadlok. Kay pare sama sa atong Ginoong Hesus, di ba, gipatay po to siya. O kay baluta, iyang kaagi sa pagbias kalibutan. O niya, at a moment, ang mga tinunan nangalisang, nangahadlok, pero giliguon sila sa atong Ginoong Hesus. Nga naman, kay kini nga kamatayon na, ang lawas nun nga kamatayon, gibuntog na ni sa atong Ginoong Hesus. Munang maglikon ta sa atong pagtuo. Muna gisgutan sa ikaduhang pagbasa. Gipahinumdum na to, sulat ni San Pablo nga tukang Timoteo. Nga din iyang gidasig si Timoteo, ayaw kahadlok pagsaksi ni Kristo, ayaw ikaulaw si Kristo. Kaya nga atong kahadlokan, umusulti na tas tinuod, mupadayag tas kamatuoran, usaraman, kapatyon ta. Pero kani mong kamatayon na mga isun lawas ng kamatayon, wala ni bili unta na to. Kaya sumala pa sa Pablo, kuha ni gibuntog na sa atong Ginoong Hesus. Gani, nahibaluta ang atong Ginoong Hesus, ngano man siyang gisakit, tanan nga pagsakit, gilansa sa krus, gipatay, gainon na itong iyang pag-antos nga wala ikagsama. Ngano man, tungod kay sad-an siya sa kalibutan. Sad-an siya sa kalibutan. Pero tanawa, he was vindicated, dili sa tao, kundi dili sa Dios. Kabalo mo vindication, kalabang gi-justified ba? Kaya ano man, wa man siya magpabilin sa kamatayon, wa man siya kapabilin lubnganan, gibanhaw man siya. Aron nga pagpadayag, nga gikahimutan sa Dios ang iyang buhat, nga wala sa mubiya sa Dios, wala sa mubiya sa kamatuuran, iya kining gipakamatyan. Munang gibanhaw ang atong Ginoong Hesus. Munang wa natay kahadlukan anak day mga igsoon. Gani ang nahitabuan ning pagkabano sa atong Ginoong Hesus, ang gipasabtan anak nga kita di ay so dili ang atong Ginoong Hesus mo'y sad-an sa kalibutan. Kita nga mao'y sad-an ngadto sa Dios. Ngano man, kaysa matag higayon nga mubuhat tag supak sa iyang kabubuton, nakasala ta ngadto niya. Sa matag higayon nga magpaulipon ta sa kaaway sa Dios, nga mubuhat tag mga dautan, sad-an ta sa Dios. Mao ni gipahinumdum nato muna dita ang malisa kabalo mo sa atong kalisangan mga igsoon, ang ikaduhang kamatayon. Unsa man ikaduhang kamatayon, kalaglagan sa atong kalag sa impierno. Mo na atong kahadlukan. Pero kani tabua, ayaw padayon ta, barog tas kamatuoran. This is an act of terrorism. Let us not be terrorized on this. Ikaduha, kining nahitabo sa pamaagi, kaagi sa pagbiya sa atong gobernador, muni say buhat sa mga tao nga mga barbarians,
Kabalo mo barbarians, uncivilized, wala magpuyo og sibilisado nga katilingban. Because a civilized society, kung unsa man gani ang ato ang mga prinsipyo nga di magkauyon, let us exist, dili kay patyon. Muna an act of barbarism na mismo, kalabang linuog nga buhat. Nakabalo mo ni ang hagit na to, mga Kristiyanos. What should be our Christian response ni ini? Nga naman, kay kinimong pananawon mga igsoon, muni gatudlo na to, o gatukan na to sa kamatuuran, unsa man, nga ang kaaway sa Dios, ang yawa, the devil, is real. Dili na produkto sa una-una sa tao. It is real. Makita na sa iyang binuhatan. So, kung magpasulsulta sa yawa, naarana na to. Mo na nga kung magpasulsulta sa kaaway sa Dios, who is capable of destruction, maunang maguba ta, madestroy ta. Na kita po mismo mahimo po tag instrumento sa pagguba sa binuhat sa Dios. Munang ni ani atong Ginoong Hesus mga igsoon tumong aron pag-exercise nato gikan sa influence sa yawa mga igsoon. Mabitan na nga sa pagka balon ako sa balita gapong adlaw, nagkukoy gipangutana sa akong kaugalingon na akong i-share ninyo. Ingon ko nga, unsa kay ikasulti sa atong Ginoong Hesus ani kung ato ning itug-an nato niya? Na kabalo mo unsay ni flash sa akong nauna mayson inspiration katong gisulti sa atong Ginoong Hesus kung nakakam across man og nakahinungdom ba pod mo ani kay sige man ni kuan napon na sa Domingo nga ebanghelyo katubang day mga tawo nga miadto sa atong Ginoong Hesus. Unya misugilo niya, ningon nga, katubang na gipamatay si Pilato nga Magdalenon dito sa templo. Kadumdum mo ito, nga account. Nga magtutudlo, may Galileanon nga gipamatay ni Pilato dito sa templo. Unsa tubag sa atong Ginoong Hesus? Kung dili kamo maghinulsol sa inyong mga sala, mamatay mo pareho nila. Mao gini ang nibalik nako mga igsoon. Nya kini nahitabo panahon pa gyud sa atong pagsaulog sa Kwaresma. Kana kung ga Kwaresma man galing ta mga igsoon. Nga diin importante kaayo ning Kwaresma sa atong kinabuhi. Kay mo ni ang atong pagpamalandong asa na tarong dapita. Kay miani atong Ginoong Hesus di ay sa iyang pag-ani is to recreate God's people. So yan tukuron pag-usap ang katawhan sa Dios nga magkinabuhi sa pagtulunan sa kaluwasan, meaning dili na influence sa kaaway sa Dios kundi dili ma-influence sa espiritu sa Dios. Kaya naman tayo freedom. Na kini mo kaluwasan gibasab mo ni atong pagkaplag sa atong kinabuhi. O gani ato na ning nakabuot mga igsoon. Kabalo ba mo nga nakadawat na ta? Nining maong kinabuhi sa kaluwasan. Niini nga pagka kuan na to, freedom sa slavery sa kaaway sa Dios, nadawat na ni nato. Kanus aman? Sa bunyag nga atong gidawat. Sa atong pagkahiusa diha ni Kristo. Maobitan na, giinanta nga diha sa bunyag, gipapas ang salang panulundon. Nganuman, kay bata pa ta, wa tay buot, matutuon na ta. Tudluan, agakon, aron magbansay ta, in one word, matutuon ta sa pagtulunan ni Kristo aron ang yawa dili maka-influence na to. Maobitan ang matagtuig, naataan ning Kwaresma atong gisaulog, kay mao ni ang pagtan-aw nato sa atong kinabuhi kung kita nga mga Kristiyano sa atong panahon karon. Nagkinabuhi pa ba ta sa mithi sa kaluwasan nga atong nadawat ni Kristo? Mao ni atong pag-usisa
Kung nagpadayon bata, pag-umol, paghulma sa atong pagkatawo, di na sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus, aron ang yawa dili maka-influence nato. Aron nga kun ning panahon sa Kwaresma, makita nato nga wa na ta magkinabuhi sa kaluwasan, nga sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi nahasimang na ta, nawala na ta pag-usab, mao ni atong hagit matag tuig. Mabita nang magpuasa ta, kay tumong sa puasa aron ta kabalong mubadlong sa atong mapahitason ug mapatuyangon nga kinaiya. Pero lagi mga igsuon, di man ta kakitaan ni, di ta makasabot ni ini kung magsige ta gamit sa atong bright nga utok. Mabita na nga kining atong kinabuhi sa pagkabinunyagan, kinabuhi ni sa pagtuo. Mabita na nga kining Kwaresma ato ning saulugon sa atong pagtuo, kay kung magsaulog tag Kwaresma nga wala tay pagtuo, di kita kasaulog ani, ug mo saulog magaling ta tungod kay giingnan lamang ta, wa tay pagtuo, munag magsige tag bagulbol, magsige tag pangutanag unsay makapaiskapo nato sa Kwaresma. Pero kung ato ni saulugon sa pagtuo, malipay gyud ta kaayo kung maabot ng Kwaresma, maison ma-excited ta. Nganuman, kay mo ni panahon nga din atong pukson ang atong kaugalingon, pagtan-aw sa atong kaugalingon. Mo ni panahon na ang atong hagiton ang atong pagkatao. I-challenge na to. Kana kung naatay pagtuo. Mabita ng mga igsuon, kini mga panghitabo nato karon ato ning tan-awon sa mata sa pagtuo mga igsoon, ug unsa may atong Christian response ni ini. Na dinhi gipasabtan ta nga gakinahanglan day og conversion ang atong katilingban hangtod karon mga igsoon. Mabita na nga nining duha ka Domingo nga karong Domingo o sa miagi Domingo, kita gilagwayan unsay mahitabo nato kung doon na tayo pagtuo, pagsalig nga to sa Dios. Tanawa to miaging Domingo, gilagwayan tas atong Ginoong Hesus matuod nga tawo. Tungod sa iyang paglig-on sa pagtuo sa Dios, wala gyud kasulod ang yawa sa iyang kinabuhi. Bantay mo, wag yun siya magpatintal sa yawa, nganuman, kay ang Dios buhi sa iyang kinabuhi. Pero kung muluag na ganita, magdaduhan na ta sa atong pagtuog Dios, munang ang yawa mo influence na nato mga igsoon. Munang nga aron dili ta mahimulag pag-usab sa Dios, munang una magligon ta sa atong pagtuo. Nakarong Dominguha, kita gidala ngadto sa pananawon, maunsa ta mahisama kung maglig-on ta sa atong pagtuo sa Dios. Ug muni gisgutan sa atong ebanghelyo, balik ta sa ebanghelyo no, nga human sa unom ka adlaw, meaning katong pag madaugon atong Ginoong Hesus sa tintal sa yawa, iyang nagdala sa tulo niya katinunan miadto sa taas nga bukid. Ug unsay gilagway nato naon sa atong Ginoong Hesus, nausab ang iyang panagway, misanag siya. Nakabalo mo mga igsuon, kining maong pananawon nga kausaban sa panagway o image sa atong Ginoong Hesus, nahitabo na ni nato, nahitabo nato ning mga Kristiyanos nga nausab po na atong panagway. Kay balo ba mo? Kano sa man nausab atong panagway? Ha? Sa bunyag. Mabita ng human tagi bunyagan, unsay tawag na to? Kristiyanos. Nga sa ato pabisan ang physical form sa ato pagkatao atua upon our mind, the way we look at our existence, atong pagpanabot sa atong direksyon sa atong kinabuhi, kinaiya nga mahulma nato, dili na ang atong karaang pagkatao, pagkatawhanon, kundi si Kristo na nga ania kanato. Munang mitawag tag Kristiyanos,
Mo bitan na ning panahon sa Kwaresma, mo ni atong gitan-aw kung kini kausaban nga nahitabo nato diha sa atong pagkayusa diha ni Kristo, nagpadayon pa ba ni hangtod karon o basig ni balik na ta sa atong karaang pagkatao nga napukan sa kaaway sa Dios. Mabitan ng mga igsuon sa unang pagbasa sa kinutlo sa basahon sa Genesis, kita giulagwayan may tungod sa pagtuo sa atong amahan sa pagtuo. Kinsa atong amahan sa pagtuo? Si Abraham. Pero sa wa pa ngalan sa Abraham sa inyang ngalan, Abram, walay ha. Abram muna iyahang pagan name. Na unsa may giingon sa Dios kaniya atong balikon pagbasa may no? Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. So gihagit si Abram pagbiya sa iyang seguridad. Naana sa ide balay, sa na kompleto, secure na siya niya patuon sa usa ka nasod nga walay klaro. Kita sa atong panahon, naana kay imong house anlat, may nakagtrabaho, may ka nya inong kag adto dito nga walay klaro. Mamiya ka ta? Di ba sigurista ka ita magpangutana, ha patol ko nibo dito. Unya nay internet dito. Maka na-signal dito, maka-TikTok ka. Daghan kaayo tag mga kondisyonis. Mga baggages, mga igsoon. Daghan kita reklamo. Sigurista kaayo ta. Pero ang atong amas pagtos, Abram, nagpangutan na ba siya? Wala. Because that is faith, mga igsoon. Muna'y pagtuo. Musalig ka sa imong tuuhan. Maupod ta. Musalig ta sa Dios. Matuman ang iyang pagbuot. Mabita na nga nakapahinom doon ako ni atong late governor, no? Doon na siya muto sa iyang pagka-public servant. Unsa iyang muto? In God we trust. Sa Dios kita musalig o gani kitang tanan nahibalog yun ta nga diwer sa iyang pagpangalagad sa atong probinsya daghang mga higayon nga paundangon gud sa i-unset siya pero wala magmalampuson. Bantay mo? Pero karon undang yun siya. Oo. Kita tanan na siyak, anak, nahadlok. Pero dili tayo kadlok kami son. Kaya mo niya akong giingon ninyo. Kapilan ako kasing paambit ninyo, ani. If our time comes, it will come. Walay makaiskapo ni anak. Mao po ni. Maingon ta, ang pagbiya sa atong gobernador, ato yun nga niabot na yun, ang iyang panahon. Ug ni anak po pamaagiha siya kuhaon. Nya kita wa pa ta kabalupod. Ug unsa pay pamaagi nato. Tingali mitang sakit kay kita tag dili maayo. Apan mo na truth hurts. Muna atong dawatong nga diha nagutaman atong gobyerno. Nya kita nagpadayon pa. Padayon ta. Di ta ngay ma-terrorize. Di tayo madlok, maglikon ta. Salig ta sa Diyos, mga igsoon. Mabitaw na nga sa atong ibanghilyo karon, aron nga kita malikon sa Diyos. Unsay atong nadungog, nga diha nga ang pagkausap sa panagway, nakita sa mga tinunan, doon ay nadungog nga tingog ang mga tinunan. Unsay ilang nadungog nga tingog? Mao kini ang pinangga kong anak nga gikahimutan ko pag-ayo. Pamati kamo kaniya. Munang muni atong panginaot mga igsoon nganing panahon sa Kwaresma. Kita mga Kristiyanos karong panahon na magpadayon ta pagpakigbisog sa atong pagpakabuhi sa kalibutan. Maglig-on ta sa atong pagtuo mga igsoon ngadto sa Dios
ug pagsalig ngadto sa atong Ginoong Hesus ug manginaot ta nga ato tang tudluan atong kaugalingon, maningkamot ta nga mamati ta sa pulong ug pagtulunan sa atong Ginoong Hesus. Kaningon man ta nga ang iyang pagtulunan kamatuoran man kaha, aron unta pinaagi diini mawala ang atong makalibog ug kahingawa kundi mahimong paglaom. Namingon tayong pagtulunan kahayag man kaha, munang maningkamot ta nga magpahayag sa atong panaw sa kinabuhi, iyang kahayag panginaot nga malampuson magmadaugon taning bugno sa kinabuhi sa kaluwasan ning kalibutana ug maghatod unta nato kini sa gisaan nga Pinoy-anan sa kahingpitan, ang langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog Manindog.